The statements and opinions of the following program are of the anchors and do not necessarily reflect the opinion or official stand of the station. The next 2 hours of radio programming is a live remote broadcast originating from the Ateneo de Davao University, Jacinto campus, synced to the only Catholic radio station in Davao City. This is Ateneo Voices on 89.9 Spirit FM. Hello, maayong buntag kaninyong tanan. Napunta karon sa atong Biyerneskwela Batas on Air, DXGN 89.9 Spirit FM. Maayong buntag kaninyong tanan. Ako inyong kabatas this morning, si Kabatas Mia, and nag-solo gaming radyuta kay ang ako ang ubang kabatas kay na busy sa exams. Na busy jud sila no kay mga law students man ni mga akong kagrupo. And shoutout na lang ko kay Al, kay Royce, kay Jenard, kay Stephen, and kay Monica. Unta guys na inyuhan nang i-perfect inyong exam kay nagsolo gaming ko para sa inyo ha. Chos. Anyway, maayong buntag kaninyong tanan. Ako si Kabatas Mia and ako, isa ko ka-law student under the legal counseling class of Attorney Cecilia Angeles and with the guidance of Ma'am Attorney Jazzy Sarona and Dean Kibod. I am a law student taking legal counseling with the Clinical Legal Education Program or CLEP integration in accordance with the new law student practice rule. So, may buntag no kay karong buntaga unsay mga ganap karon kay Friday na malipay ko kay walay klase karon, holiday, unya ugma Sabado na. Willing na ba ang everyone na mulaag na bata? Willing na ba mo mugawa sa inyong mga balay considering na uso karon ang linog ug aftershock? So, sa mga estudyante no, kanong mga walay klase unta karong Friday today, inyong gigamit ang adlaw para magpahuway ug mag-study. No, dili ta masigiglaag kay kung naata sa Gmall karon sa 5th floor, unya mo kalit og linog, unsaon man na ninyo, di ba? Na nag-ana-ana ng Gmall dito ah. So sa mga mga instances, ato na lang i-consider na keep calm, don't panic, hold me. Charot! Keep, unsa to? Doc cover and hold me. Mga ay nga na meme sa Facebook, balingaw kaayo. Pero sa mga na mga butang no, mga kabatas, stay calm no. Dita magwerla-werla kay kung magwerla-werla ta murag lisod na jud na. So karon sa may mga issue karon no, wapa ko ka-get over sa breakup sa Katniel kay hantud karon og way back 2012 ako na silang ginasubaybayan. So katong pagkahibalo na ako na nagbulag si Catherine o si Daniel, uy mara ako po nang gibulagan te, dili na ko kaya kay akong Katniel heart, and I'm sure akong mga listeners diri na mga Katniel fans po for sure affected po sila kaayo no. Musay ko kay Catherine. Charot. Hoy ngano kay cheater si Daniel? Kana ba nadamay ba si Andrea Brillantes tinuod ba jud na? Pero the thing is, ato na lang irespeto ang ilang desisyon no kay as real fans of Katniel, ato silang isuporta kung unsa man ang desisyon na ilahang buhaton. Same pod na sa inyo mga friends no. Dili ta mo kanang ato silang ko. Sige guys, sige te, labanin na mong toxic na uyab. Dili kung asa ang makamaayos sa ato ang friends, ato ang mga loved ones, ito at mo suporta. Uy, sayo pa lang kay sa buntag mo na itong ginastoryahan na ang atong storyahan karong buntaga kay about man sa Batas, kay Kabatas, Biyerneskwela. Ito yung pag-uusapan natin ngayong umaga. So, dili na ako kalimtan po doon na mag-shoutout ko sa ako mga Facebook viewers karong morning, especially sa 3 Manresa and 3 Sanchez Roman. Hello guys, hello, unta happy mo karong Friday, unta maka-rest na mo. And hapit naman ang weekend, so basi makalaag-laag na mo dira, makasamyop na. And also sa mga 4th year karon na exam karong Sabado, fighting lang mo dira no, fighting lang ta. Dili ta magkabuang-buang kay mag-study tagtarong. Anyway, maayong buntag and shoutout ko sa Tomo Copy na naadre sa Sinto, and shoutout pud ko sa kanang mga Facebook viewers sa Karumuntaga, hello, and sa mga students na mo sa Governor Generoso sa Gigavet, hello guys, good morning, unta happy mo karon kay walay klase. And of course
kaning mga local brands na to, kaning mga students no, unta ka nang mo study mo sa mga coffee shop ba na kanang mo bayad mo 120 for a coffee ana ay isang caramel macchiato pero mo standby mo dito og like 4 ka oras 5 ka oras nya katulang ni imo nang gikwata ng lamesa ayo po ra yung ano yung grabe sad mo support pud tan makasabot man ng mga coffee shop owners na mo study mo dira nya inyo mo gina admire ang ilang mga products no pero palit pud mo unya study mo dira og 120 pesos na kape niya yung score kay 30 ra nga na ko niya i-post din yung social media pag share mo dira pag study mo tarong ay mga bata pa mo study mo tarong dira anyway karong Christmas season no it's gift giving time nakapalit na ba mo mga presents for your exchange gift like wala po ko kapalit para sa ako mga nabunutan no sa may mga nice na presents for Christmas na kanang budget friendly ra pod but the important thing is karong Pasko it's the spirit of it's the spirit of love and family and unta karong Pasko no na despite sa mga earthquake kaning mga bombing or unsa pa ba ning mga nahitabo karon bulan na in the past week unta mobalik yapon ta sa tong pamilya na maghigug maayra ta diri malipay ta and Thanksgiving no mapasalamat ta for the whole year for the year 2023 na despite everything we are still blessed and we are happy and we are with our family di ba so kato mga kabatas unta malipay tang tanan karong upcoming na Pasko and karong Friday today unta no you are spending your day kanang peacefully happy ka karon basi nagluto nagsugod ng kaog luto sa inyohang paniudto karon na sinigang kay ganahan kog sinigang or basi karon pa lang mo nga mata so higop-higop og kape hinuktok gamay unya kaon og pan so mao na and good morning again so ako inyohang kabatas this morning I am Kabatas Mia and karong buntaga atong hisgutan ang types of employment kani karon numero 1 na ato ang mahisgutan karon kay ganahan jud kay kuaning mga labor law na mga butang no kay ngano man importante ni kay ako daghan ko mga friends na employed sila mga regular employees or makaibalo ko na probationary lang akong status te unya karon na ano na ko na regular na ko so malipay ko no congrats te regular na ka ano no kanang ana ba so importante na makaibalo ta kay in the event na matanggal ka sa trabaho or masisante ka unsay mong buhaton di ba syempre you turn to the law Wato jud diri sa tuang batas no para makaibalo ta unsa tong katungod unsa tong buhaton para ani so mao na karong buntaga atong hisgutan ang types of employment and number 1 ang basihan is ang security of tenure and ingon sa article 294 of the labor code in case of regular employment the employer shall not terminate the services of an employee except for a just cause or when authorized by this title. An employee who is unjustly dismissed from work shall be entitled to reinstatement without loss of seniority rights and to his back wages computed from the time his compensation was withheld. Mao niyang pinaka-importante nga hinumdumon nato sa atong mga kapwa empleyado nga nagapaminaw dira whether mga kuya dira na nagapaminaw sa taxi or sa jeep or kanang if you're listening or watching karon sa ato ang Facebook live so I think it's important no na makahibalo ta sa tong katungod and what do we do in case na matanggal ta sa trabaho. Pasabot ani na security of tenure or katungod sa mga empleyado na ma-secure sila. Secure no sa ilang pagpanarbaho. Diri ang mga regular employees kay dili i-terminate or pahawaon sa ilang pagpanarbaho kung walay just cause or authorized cause na gipaingon sa balaod. Kung tahay lagi kani, what if nako empleyado si Brenda sa akong kumpanya. Unya kani si Brenda kada sulod niya sa akong kumpanya magsira jud na siya og mugot. Unya, one day niingon ko, ay Brenda, pahawa na diri be, di ko ganahan nimo. Mangutan na si Brenda, ngano man ma'am, ay, nimuingon ko, kay, ay, masige magukagmugot. Akong pangutana, pwede ba na? Authorized ba na? Tama ba na kung ipahawa si Brenda kay masige siya mugot? Dili.
Diyos me, yung ano man, dili na to napahon si Brenda kay masisiyag mugod dili, ano man. Siyempre, nag-ingon ang balaod nga na ay katungod ng mga empleyado to security of tenure. Kinahanglan na ay just cause para valid ang pag-terminate sa ilang pagpanarbaho. Mao karong buntaga, sugdan nato ang talakayan sa kinds of employment para makalantaw sa mga ubang type sa pagpanarbaho. Kay basi nagtuo mo na regular employee tanan, dili biya kay naputay mga probationary employment, naputay casual employees, basi nagtuo magud mo na tanan regular na sila, dili na siya. Dili na kay tungod sa tong balaod og sa mga decisions na hinimo sa Korte Suprema, daghan ta og impormasyon na makuha diri. So number 1, ang regular employees, where the employee has been engaged to perform activities which are usually necessary or desirable in the usual business or trade of the employer. So ato ano hinumdumon? Hinumdumon na to nga default jud konsiderasyon, the default consideration kay always jud na permente jud na regular employee kay naaman siya security of tenure. So dili siya ma-dismiss or pahawaon kung walay just cause and compliance sa procedural due process. Kanang procedural due process ato nang hisgutan unya no. So balik ta, regular employee. Ang numero 1 nato nga talakayan karong buntaga. Kani mga regular employee, mao ni sila ang nikombate, charot. Combate or engage to perform activities which are usually necessary in the usual business of the employer. Kani mga empleyado, regular ni sila kung ang ilang mga activity or ilang ginabuhat sa kumpanya kay kinahanglan og necessary sa business ato ang employer. Kung tahay lagi, for example, kani mga call center agents, kani sila, mao ni sila tong tigtubag, customer service, ano ko, mutawag ko PLDT kay hinay kaayo, ingon, bayad ko 5,000 kada bulan, pero ang ihang, di may ko katanaw TikTok, ana. Tawag ko, ang mutubag kay call center agent, ana, hello ma'am, good morning, what is your kuan, this is PLDT, this is Brenda speaking, ana. So, syempre, ang ginabuhat ni Brendan as a call center agent, ginatubag niya ang mga calls, naghatag po siya assistance sa mga customer na may problema. Kaning trabaho ni Brenda, necessary ni siya, kinahanglan ni siya sa PLDT para matubag sa PLDT ang concerns and problems sa iyang mga customer. Siyempre, si call center agent na to na si Brenda, mutubag og mo-assist jud na siya kay usually considered ni sila as regular employees kay ang ilang activities ay ilang pagtubag sa tawag, paghatag og assistance, necessary na siya sa business sa call center sa PLDT. Kung tahay no, mao na siya. So sa kaso na De Leon versus NLRC, charot. The primary standard, therefore, of determining a regular employment is the reasonable connection between the particular activity performed by the employee in relation to the usual business or trade of the employer. Grabe mo, sunggo man sa taan niyo ay. Dinihi, niingon ng Korte Suprema na si De Leon, regular employee. Ang kumpanya, nag-engage sila sa business sa paghimo og mga ilimnon, no? Red horse tagay kay happy tabi pas kono uso na jud ka nang mag-hoard og mga malay kanang ilimnon ba. Anyway, balik ta. Kani si De Leon, regular employee daw ni siya. Unya ang kumpanya na kung asa siya gatrabaho, naga-manufacture og mga wines ana, mga ilimnon. Ingon si De Leon na dili ko regular employee oy, kay tigpintura lang man ko sa building dito sa site dito sa kumpanya, tigpintura daw siya. Pero niingon ng Korte Suprema nga pag sure oy regular employee ka, nga naman kitungod sa record sa kaso, ang trabaho niya kay dili lang maday siya tigpintura sa building. Si De Leon di ay mukumbati man pud na siya limpyo sa katong makina na muhimo sa Red Horse. Nidawat pud siya og mga sugo nga dili lang pagpintura kundi uban butang nga naay connection sa usual business sa kumpanya, which is ang pagmanufacture o mga ilimnon. So mao to niingon ang Korte Suprema nga regular employee si De Leon. So mao to mga kabatas no atong hinumdumon na unsa ang connection sa kung pagpanarbaho sa business sa employer. So mao ni karon maski ikaw ingon ang nagtuo ka na tigpintura na kadira sa gate sa inyong company site,
Pero mudawat po dahil ka ng sugo sa imong boss na ilimpyo nimo ang makinarya, imuhang ipang-deliver o imong ipang-deliver ang mga ilimno ng mga red horse dito sa pikas na subdivision. Regular employee ka kay ang imong ginabuhat is necessary man sa usual business or trade sa tuwang employer. Mao to. So humana ta regular employee. Okay, so mo to guys, and we will see you in a bit sa tuang after sa tuang first ad karong buntaga. May buntag. Hello, and we are back sa Biyerneskwela, Batas on Air, DXGN 89.9 Spirit FM. May buntag kaninyo sa atong mga listeners and Facebook viewers. Ako si Batas Mia, and karon ato na pong balikan og storya no ang atong types of employment. Ganina atong gihisgutan ang security of tenure as well as regular employee. So karon ato na pong hisgutan ang casual employee. Hinumduman nato, kanila dyan akong mahinumduman anino. Pag casual employee ka, mao ni ang ginaingon sa Korte Suprema na kaning isa ka kaso diri sa Kapule versus NLRC. Diri niingon ang Korte Suprema na ang ato ang bossing or ato ang employer is ang ting manufacturer tinuod niya sa kanang nagapaminaw dira bisig bot ra ni si dili biya. Based sa Korte Suprema, ang nahitabo dire kay ang employer kay ang tigbuhat sa Yakult, manufacturer og Yakult. Unya ang iyang empleyado kay tig-ibot og sagbot. Tig-ibot siya sagbot kay mangguna ra gud sa kanang ilahang factory ana. Unya kaning empleyado gipapahawa siya sa trabaho. Unya wala pay 1 year. Ang pangutana dire, pwede ba tanggalon ang casual or temporary employee kung wala pa sila nag-abot og 1 year sa pagpanarbaho? Niingon ng ang Korte Suprema na yes, pwede kaayo. Niingon sila diri na unemployment shall be deemed to be casual if it is not covered by the preceding paragraph, provided that any employee who has rendered at least 1 year of service, whether such service is continuous or broken, shall be considered a regular employee with respect to the activity in which he is employed, and his employment shall continue while such actually exists. So, ingon ng Korte Suprema na dakating ang pag-ibot niya og sagbot in the premises of the factory is hardly necessary kay tig-ibot ra gud kag sagbot unsay connect ana sa paghimo og Yakult, di ba? So, niingon ng Supreme Court na the cutting of the grasses in the premises of its factory is hardly necessary or desirable in the usual business of the employer, which is ang Yakult. So, the empleyado here is a casual employee who cannot be considered a regular employee. Tig-ibot ta kag sagbot. I'm sorry, pero tig-ibot ta kag sagbot. So, casual employee ra ka under the provision of the Labor Code. Nevertheless, they may be considered regular employee if they have rendered service for at least 1 year. So, kung ikaw, nag-ibot kag sagbot dira, pero di ko siya necessary sa pagpanarbaho, sa pag-manufacture by Yakult, casual employee ra ka. Pero kung niabot na kag 1 year sa pag-ibot-ibot nimo dira, regular employee na ka. Here, we have casual employees and they are not considered as regular employees as wala pa mo nag-render or wala pa siya ni-render og 1 year, at least 1 year of service, and therefore, when they are terminated, katulad si Santina, dili siya illegal dismissal. Pwede raman to kay casual employee naman ka. And if ever man render na kag service na whether continuous or broken for at least 1 year, then pwede na ka ma-regular employee. So mao na to ang casual employee.
Ang sunod na to hisgutan is ang project employee. Kani, ingon sa tong balaod nga exempted, no, dili sila appeal ang project employee sa security of tenure. Ha? Ano man, abi na ko ang mga empleyado maka-enjoy sila security of tenure. Kaning mga project employees nato, ang ilang pagpanarbaho kay fixed, no? Fixed to a specific project or undertaking. Murag, hantod diri lang ka. Agay, murag, ana lang ka ba? Murag, inyong relasyon hantod, ani lang. No, di ba? Inga ng project employee. Murag, hantod diri lang ko mahigugma sa imuha. Sakita sa ana, oy. So, kani mga project employee, ang ilang pagpanarbaho kay fixed to a specific project or undertaking. Bali, nag-focus ra jud sila sa usa ka butang ang pagpanarbaho sa empleyado or specific jud kanira jud maghigugma ay ra ta hantod sa mutubo na ning avocado tree murag ana ra project employee na siya so murag kani magtrabaho lang ka hantod sa mahumaning balay murag ana ang project employee. Specific jud kaayo ang ilahang pagpanarbaho, no? Ang iyang trabaho unya ang paghatag og serbisyo kay kutob ra po dito. Higugmaon ra po ti kahantod ani lang. Higugmaon na ti ka na muhatag ra ko sa imo og kanang labing lutuan ra ti ka og kanang itlog sa buntag ana lang. Pero above ana, like anything else dili na na-appeal kay project employee ra man ko. Ti sakitan po lang ni pero mas masabtan man ano kung about si gugma ang atong example diri. Ang paghatag sa serbisyo kay kutob ra jud ang gugma na ko hantod kutob ra pod sa gisabutan nga panahon or period nga mo determine at the time at engagement of the employee. So kato na time na project employee ka, dapat ingon ang imuhang employer, ang imuhang amo na hantod ani lang ka ha, hantod December ra ka ha, mo ng mga project employee. Unya ang imuhang serbisyo hantod diri lang ka, tigpintura ra jud ka gate ana, kada adlaw pinturahan nimo na mao na jud ang project employee. So example ani di na lang gugma ha, legit na jud na example kani gi-hire si Jonathan na magpintura sa gate sa factory nako. Inig pagsugod niya sa iyang pagpanarbaho, giingnan ako si Jonathan. O Jonathan, kutob ra ka December 31 ha. Unya, ang iyang pagpanarbaho kay pagpintura ra jud sa ako ang gate. So magbalik-balik ra jud na siya. Ano na siya dito sa ako ang gate. Gamiton niya to kanang gamay gani kay na kanang paintbrush. Ito ra yung gamiton pangpintura sa akong gate. Kana kay nagpahibalo ko na kutob ra siya December 31 or for a specific period or time. Gingnan ako si Jonathan na Jonathan, December 31 ra ka nga pintura ra jud ka gate. Mao kani si Jonathan matawag nato na project employee. So atong hinumdumon diri sa project employee na dili ang kataas sa iyang pagpanarbaho, dili ang kataas sa panahon sa iyang pagpanarbaho. Ang importante diri kay ang employment is fixed to a specific project or undertaking and the completion of which has been determined at the time of the engagement of the employee. Mo nang importante mga kabatas na kung project employee ka, ang importante diri na pagsugod nimo sa imong pagpanarbaho, giingnan ka sa imong amo, kutob December 31 ra ka ha, unya kanira jud ang imong buhaton, mo na ang project employee. Mao to ang atong example kaganina. And atong i-remember na bisan pa og nilampas ka og 1 year sa imong serbisyo, ang project employee, it cannot be considered as a regular employee as long as natuman nato ang requirements sa employment of a project employee. So, perfect no mo na to ang ato ang project employee. So, ang next ato hisgutan is ang seasonal employee. Kuyaw, oy, natay regular employee, natay casual employee, natay project employee, ug karon ana pud tay seasonal na employee. Unsa man ning seasonal no, kanang mobase ba ni sa kanang season of the nature, season of the Philippines? In a way, yes. No, kay mga seasonal mga employee mo ni sila katong usually kana ganing mga farmers na to na kanang mo i-hire lang ni sila kung tig-harvest na, i-hire lang ni sila pag tig-tanom na, murag mga ana good. So karong buntaga atong hisgutan na kung usa ning seasonal employee ba ko kay pag higugmaon ko niya dito ara ko mo trabaho. I love it. So seasonal employee, automatic jud no na makahuna-una jud ko ng mga farmers, labi na katong usaban na mga growing crops na
coffee ba na unsa ba na durian ana. So niingon ang ato ang Korte Suprema nga pag mag-ingon tag seasonal employment, pwede ni sila regular employees kay pwede sila tawagon to work from time to time, season after season. But during off-season, like off-season ka ng murag, walay ganap, temporary laid off ni sila unya, kumubalik na tong season pud na ting harvest na or unsa ba, mari-employ na pud balik ning mga empleyado na ni kay syempre kinahanglan man ng ilang service kay alangan naman ang amo ang siya mo harvest ka ng 100 ka buka durian tree dito ko tay magawas naman siguro ang kanang kuano kanang sa tawagan oy kanang sa imong kamot ba kanang malisudan na pud no na ikaw ray mo harvest tanan sa imong durian. So syempre i-rehire na to tong mga empleyado na to kay season naman mo naman ang season na harvest. So mao ni matawag na to na nga tong mga seasonal employee. Kaning mga seasonal employee, mao ni silang gikinahanglan ang serbisyo sa usa ka specific na season in nature. Unya ilahang employment is for that season ra pod. Kumbaga murag on leave sila of absence kay kumbaga murag on leave of absence rin ni sila. Walay bayad, walay sweldo. Hantod mari-employ na pud sila og balik. So katong panahon na wala pa gikuha ilang serbisyo kay laid off season man, so off season, kuan na sila murag gipa-leave lang sila, murag gipa-absent lang. Pero wala sila bayad. Pero by the time na ting harvest na nanapod ng season, ako na employer ang amo ko. Oy Brenda, Jonathan, balik na mo diri sa kuang farm kay ting harvest na. So tara, kaning mga empleyado na to mo balik na ni sila and I will be rehiring them again kay kailangan man ako ilang services and of course nanay sweldo. So no, unsa man ang karon na panahon na unsa man ang mga uso karon no kay pag di ba pag Pasko or New Year dapat na jud tong mga circle na mga prutas kay unsa daw for prosperity and everything mo tumuan na mga kabatas kay mga ano or lami ra jud siya ibutang sa imuhang lamesa for decoration kay nakay saging, nakay watermelon, nakay grapes. Unya napa kay kanang mga oranges dira na kanang mga anak ko. Wow, nagjolin-jolin na jud nga mo ang kuano niko prosperity no. And syempre, ato man jud na gina-hope no na for the next year successful lang ato ang 2024, full of love, success, money, mga ana-ana na butang. So syempre, hala, bingwit jud ko kanang mga orange dira, mga apple ko. Ang bina kay butang na ko na din sa kuang lamesa kay para mo prosper ang akong 2024. So syempre no, importante pud na ang ato ang Pasko kay kanang alipay ta daghang taghanda. Pero kung gamay na pud handa, okay ra na. Ngano man di ay kay we are surrounded with the people we love, no? Happy ta kay na ang ato ang pamilya, ang ato ang usaban nato mga friends, atong mga relatives. No kay mao jud na pagtingpas kung manguli jud ang mga tao ana, manguli jud na sila mga probinsya kay naa dito tanan matapok-tabok kunya mga video okay dayon og kanang kuan kanang mga air supply dan ang kantahon ba kanang pinautong gani. Where is the love mga ana. Kana akong gusto pagtingpas ko kay enjoy jud kaayo, like lingaw jud kaayo na pa kay mga pinsan, na po kay mga auntie na marites kaayo. Kung usaw ninyo na pag marites kaayo no. Kung auntie murag next year na lang na pangutan ibig kung kalusa ko magminyo murag ana ba. So mao na excited kay ko for the Christmas season nya unta ka mo pod no malingaw mo nya gina-look forward ninyo kay kabulok ko kaning mga estudyante karon gusto na jud ni sila mag Christmas break kay gikapoy na jud ni sila the entire year na sige lag study. So again, shout out ta sa atong mga Facebook viewers. Thank you sa pagpananaw ninyo dira. I know nag-solo gaming na jud ko diri, but it's okay, it's all right. For the love of my group no sa ako ang mga kagrupo na si Al, Jenard, Roy, Stephen and Monica. Thank you guys sa inyong pag-help sa ko sa pagbuhat aning script. And unta no, it-ace niyo na inyong exams karon. And also sa ko mga classmates na mag-exam pa ba ug sa mga 4th year karon labanin na ninyo no dito magwarla-warla. So kato lang. And also sa mga listeners na to sa radyo karon dili ta magbuang-buang no kay it's the spirit of Christmas. So balik lang taon niya. Please enjoy this ad break na to karon, and this is Batas on Air, DXGN 89.9 Spirit FM. See you after the break.
maayong buntag mga kabatas na napud ta diri karon sa ato ang third segment sa tong Biyerneskwela Batas on the air on DXGN 89.9 Spirit FM. Ganan siya ko maghisgot ana no kanang DXGN 89.9 Spirit FM ana. Ako inyong kabatas this morning, si Mia, ako na pod. And of course, gusto lang ko mag-announcement sa tong mga viewers dira nakabulod jud ko mingawon jud mi ninyo and mingawon pod mo sa amo na mao na ni among last episode for the year. So unta for the next year no, mas mudagan tag viewers, mudagan tag listeners kay syempre lingaw pud yun yung ato ang segment diri no kada everyday na tong segment natay talakayon Tuesday, natay mga ganap pod on Wednesday, Thursday, and karon Friday, Biyerneskwela, ana. So, announcement lang to para sa tong mga avid fans and viewers. So, kaganina, ay dili mang shoutout sa ako kay na-chat diri sa ako Mia, nikaw na ka, wala pa biya, ngano, mang-invite ka sa ako, mukaon ta, sige, mahuman ko mga 12 ani, diba? So, hulatin na lang ko kay sabay tagkaon. Yes, wala pa ko ikaon and lami magsinigang ani after. So, kaganina, naghisgot ta about security of tenure and what is that, diba? Niingutan mga kabatas na the right of the employee to continue employment indefinitely subject to the condition that there is no just or authorized cause for his dismissal. So, mao to tong gisgutan ganina. Security of tenure. So, padayon ta. Termination by the employer mo na nitong isisante na ko si Brenda o si Jonathan mo na ni. So diri na butang na adyo na dismissal, di ba? Illegal dismissal na putay termination. Ang dismissal maghisgot tag just cause. Pasabot ani sala sa empleyado, sala ni Brenda, sala ni Jonathan mo siya gisisante. Dili ni siya entitled, dili ka makadawat og separation benefits kay nakasala na ganin ni si Jonathan og Brenda sa ako, bayaran pa nako. Grabe na pod, di ba? So mo nang dismissal. Pero what is termination? Kaning termination mo ni siyang authorized causes which is beyond the control or responsibility sa empleyado. So kanang mo ng mga retrenchment or nag-closure of business. So, ngano, control na ni Jonathan o ni Brenda, di ba di man? So, mo na siyang termination. Mao ni siya ang official definitions ato ang dismissal of termination. Pero kadalasan no, sa mga kaso sa Korte Suprema, ginabali-bali nila ba ang paggamit ani. Though, we have Article 297 of the Labor Code which discusses termination by the employer. Natay serious misconduct. Actually, daghan ni serious misconduct, willful disobedience, gross and habitual neglect by the employee, fraud or willful breach, and commission of a crime. Kaning first na to na termination, meaning sala ni Brenda o ni Jonathan, sala ni sa empleyado. Serious misconduct, maoning mga sexual harassment, nagshabu-shabu ka or nagkanang marijuana ka dito inside sa company premises or during working hours, nakighagit ka og sumbaganay si imuhang manager ko. Grabe na pud na nakighagit ka sumbaganay ko. Okay pa din siya imuhang kuan ba sinana na siya murag attitude problem or whatever ba. So mo ni siya mga rason to terminate the employee. Ang sunod is willful disobedience, kanang gituyo jud nimo na dili tumanon ang instruction sa imong amo. Okay, kanang nadyo kay kanang kalagot sa iyana, kanang maldita kay siya ko, batch kay siya ba anak ko. Di jud nako tuhumanon tong iyahang kato iyang gipabuhat na report. Nya tungod ato kay nakadalit-litsin na no ng kumpanya ninyo kay wala nimo gihuman ang report. So syempre, that is willful disobedience. Imo jud nang sala wala nimo gibuhat ang report. Mao na masisante ka, muna kung magtrabaho ta, muna kanang mag-respect po to, di ba? Kay respect begets respect. Char. Next, gross and habitual neglect by the employee of his duties. Kanang mga guard na matulog sa ilahang post. Isa pa na sa mga rason na murag habitual neglect ba? Murag, ay, nagkamali ko, pero siguro na ay mga instances na siguro at first okay lang, pero sa sunod bakay ka ng gross and habitual, sige na lang kagkatulog sa imuhang post dira niya, ikaw ang duty dira niya, overnight niya, agoy, ikawatan man day noon mo, so imo nang salate. And isa pa, ng abandonment of work. Natay mga elements diri nagingon sa Korte Suprema na the failure to report for work
or absence without a valid cause or valid reason kanang lang di lang ko masulod sa kuan kay tilang na ko nya masiwag absent nya wala kay rason wala kay ay kay nagbulag mi sa kong uyab valid ba na dili siya valid. Isa ka element, a clear intention to sever the employer-employee relationship with the second element as the more determinative factor in being manifested by some overt acts. Mere absence is not sufficient. So, murag, masige kag absent, but dapat yun makita dira na nadyo kay intention ba? Intention dyan ako na, ay, ako na ning i-end na mo ang employee-employer relationship ka na magpasisante dyan kung ana ba? So, mo na siya ang abandonment sa work. Isa pa, naputay fraud or willful breach by the employee of the trust reposed in him by his employer. So, kung tahay, unsa man siya kanang fraud ba, nangatik ka, or willful breach by the employee kay, alangan, ang imuhang amo, nisaligod na sa imo. So, syempre ikaw, magtarong pud ka, oy, na kanang, imuhang kuhaon ba na kanang, dili na ko i-betray imong trust, sir, ana-ana. For example, no, kung tahay cashier ka, unya imuha day ginabawasan og 5,000 ang halin kada bulan or kada semana kay imong panggamit sa imong pangluta, di ba? Nya, ang imuhang amo kay si Brenda ko, uy Brenda, ganahan kay ko sa imo ba kay kanang mo report jud ka kada adlaw, on time jud ka, di ka malate. Pero si Brenda day kay kada kanang mag-accounting na sila ginabawasan din niya nag 5,000 kay para pangluta niya. Trustworthy pa ba na si Brenda? Di ba dili man? So, syempre, that is a fraud or willful breach no by Brenda of the trust na gihatag sa iyang employer. So, kung ako ang ama na, balo ko, malain po ko, uy, wala na gani, gikawatan na gani ko nimo, gibitray pa nimo akong tas, mura na gugugma na murag, gihigugmati ka, mag-cheat pa ka sa ako, gihatag na ko tanan, murag, no? So, saan na to na? So, murag anarapod no, love and labor. Will go together. They can go together. Gusto ko yan. And lastly, we have the commission of a crime by the employee against the person of his employer or any immediate member of the family. Kanining mga, sometimes ka na sa mga teleserye, good ka na ganing, kung tayo no, kaning mawating empleyado ka, unya, imuhang gipatay ang imuhang amo or imuha siyang giyon sa ba physical injury or imuhang gi-harm or imuhang nakakumit ka ng krimen against sa iyang pamilya, ana ba, immediate members iyang pamilya. So, mo ni ka nang gikidnap ni mo ang anak sa imong amo kay gwapahan ka sa iyahan, imo siyang kanang like ko, minyo ako ba? Ana good, minyo ako ba kay gikidnap ti ka? Wala ko'y paki kung ikaw ang anak sa kong amo, but na-inlove man ko sa imo, mo nagikidnap ti ka. Ni empleyado ko ka. So, mo na ko makita sa mga teleserye ba na ko, grabe na dyan nga na, no? Which is true, kaya nago siya sa balaod na to. So, mo na siya, the commission of a crime by the employee against the person of his employer or any immediate member of his family. So, mo to ang termination causes. So, mo niya, sala ni sa empleyado ha, sala ni ninyo. So, dili mo entitled makadawat og separation benefits. Kaya nga naman, nakasala na gani, kabayaran pa ka. Baga nagikagnaong te. Sunod, ang authorized causes. Mo ni siya ang katong beyond the control of the employee. So, syempre, entitled ko separation benefits ani no kay wala di ko na ko ni sala na isisante ko kay nagbase dahil nag-close ng kumpanya. So, puwani din. Article 298, closure of establishment and reduction of personnel. Mo nitong mga establishment na mag-close sila kay base dahil nalugi na or kanang kailangan nila magbawas og mga empleyado kay ang ilahang income dili na jud siya kasugakod no, murag lugi na jud sila kaayo. So syempre that is beyond the control of the employee. So that is why matanggal sila sa trabaho, and with that they are entitled to separation benefits. Next, naputay disease as a ground for termination. Kasi ni sakit-sakit lang ng fever, dili ni siya. Kanidiri, an employer may terminate the services of an employee who has been found to be suffering from any disease and whose continued employment is prohibited by law or is prejudicial to his health as well as to the health of his co-employees. Kung sa may sakit, like kanang sakit yun na kanang, deadly jud kaayo, like, di man siguro COVID kayo, murag, ano ba ang COVID? Murag, kuan, kanang sikang hubak tira, tuberculosis, FYI, naman ko tuberculosis, but primary complex na siya, kay bata pa ko ato. Pero, kanang tuberculosis, kaya di ba sikang ubo?
And then murag makakuan na siya or pneumonia ba na, whatever, dili ko doktor ha, murag MD, murag doktor, dili ko ana. Kaya kung napansin ninyo, na separation pay diri sa mga authorized causes, pero depende gyapon ni kani mga diseases na ni kani atong hisgutan na kanang kung isisanti ka nya katungod sa imuhang sakit, dapat ani ang ato ang amo mukuha sa na sila kanang certification na kani imuhang sakit dili ni siya maayo within 6 months, and dapat kaning certificate ni nanggikan jud ni siya sa kanang authorized public health personnel, no? Kaya dili lang ka na murag issue kag certificate tira, kaya dili. Pero dapat siya gikan sa doktor na kani imong sakit dili ni siya maayo matanggal ka sa imong pagpanarbaho, kay makakos naman ka og sakit pud sa laing tawo na dili lang ikaw ang mabalak ka, no? But ang imong pong co-employees, ang imong kauban sa trabaho, maapektado pud sa imong sakit. So syempre but still entitled ka to separation pay. Napatay sa redundancy of work. Unsa ang redundancy of work? Redundant na nagbalik-balik. Mauning kuntahay, kailangan raday ka og 5 ka sales lady na mo pilo og mga t-shirt dira sa Gaisano. Ngano Gaisano man jud ako kalagot sa Gaisano kay hadlok kay siya kay mo siya kanang bola gun ra ginaana-ana ko. Ti hadlok kay sa Gmall, pero I love it kay kuana dito ang pepper lunch. Katong na-invite sa ko kaon sa pepper lunch at mga niya. Kaning redundancy of work nay kanang kuntahay, kailangan na dahil mo og 5 ka sales lady na mo pilo t-shirt. Unya ni-hire ka og 50 ka buok. 5 naman ang kailangan, di man 50. Unsa na inyong t-shirt dira gold? Dire nagduplicate ang trabaho or redundant ang trabaho na balik-balik. Mao matawag siya redundancy. Ingon ang balaod man good na dapat mo comply ang amo sa requirements for a valid implementation of the company's redundancy program. Number 1, the employer must serve written notice to the affected employees and the DOLE at least 1 month before the intended date of retrenchment. So, pasabot ani, 1 month before pahawaon, mo serve siya og notice ang amo na okay, pahawaon mo, unya mohatag pud siya og kanang written notice sa DOLE. E paghuman, the employer or ang amo must pay the empleyado separation pay equivalent to at least 1 month pay or at least 1 month pay for every year of service, whichever is higher. Sunod, the employer must abolish the redundant positions in good faith. Dili kay dili kay ang amo kay feelang niya na ay ako ani siyang pahawaon kaning 45 ka buok, kay nasige sila gumukot sa ako ang company, dili nila ipilo og tarong akong gold na t-shirt. Dili, dapat in good faith kanang tarong ba, honest to God ang imong gibuhat kay for the good sa imong company, and at the same time kay walay malis siya, wala kay kanang kalagot sila, but in good faith ang imong pagtanggal sila sa trabaho. And lastly, the employer or ang amo must set fair and reasonable criteria in ascertaining which positions are redundant and may be abolished. So, dili lang magbentot-bentot ra kadiran ako, ini-minimay ni siya kung tanggalon, ani. Dili manana. Kaya ang ingon diri, dapat tarong ang criteria nimo ug reasonable ang imong paghuna-huna kung unsa na mga posisyon na imong tanggalon kay redundant na. So, mo na itong redundancy of work. Kani, redundancy to kay balik-balik ang trabaho. Kani, retrenchment to be a valid cause. Retrenchment. Diri, it must be necessary to prevent or minimize losses, and such losses are proven kay, diba, retrenchment kay murag malugi na, murag ana siya. And also, katong giingon kaganina, dapat na apoy written notice na iserve sa empleyado og sa Department of Labor and Employment at least 1 month kay lisod pud no murag on the day kahatagan ano kukuti usa na akong kaunon unyo so paliton pangpalit og bugas, pangpalit og gatas, diba? So murag kuan ba kanang murag respeto pud ta sa to ang mga employees no kay napo na sila mga katungod. So syempre kaning mga amo, kaning mga employer na to untang abayid sila, mutuman sila sa balaod. And syempre, of course, kani ato mga empleyado, they are entitled to separation pay or equivalent to at least 1 month pay or at least 1/2 month pay for every year of service, whichever is higher. So, mo to ang ato ang authorized causes na gipatuman sa ato ang balaod.
atong hinumdumon usab na ang atuang dismissal kay maghisgutan ning just cause mao nitong serious misconduct, kay nangawat ka or kay nakakommit ka og krimen, mao ni siya kay imo man ang sala. And kung imuhang sala, bayaran pa ba ka? Dili pod, baga kay kagnaong. Dismissal kay ang hisgutan na ni just cause, sala sa empleyado, and dili mo entitled to separation benefits. And also, ang atong termination which has authorized causes, kani siya beyond na ni sa control sa atong empleyado. Kay kani siya wala kay responsibilidad kay dili nimo na sala ngano ka nagkasakit, dili nimo na sala ngano malugi ang kumpanya, dili man na imong sala. So syempre kung authorized cause ang rason kung ano ka gipapahawa, entitled ka to separation pay. So mao na nga tong termination by employer. And unta balik na ta sa to ang Batas on the air on DXGN 89.9 Spirit FM sa tong Biyerneskwela. See you after this ad. And hello again. We are back sa tuwang last segment sa Biyerneskwela Batas on the air on DXGN 89.9 Spirit FM. Mga kabatas, ako si Mia, ang inyuhang one and only sinigang lover and pepper lunch lover and Gmall hater sa inyuhang buntag karon no na naro ko diri ako nag-solo gaming ra ko, and shout out sa akong kagrupo na si Al, Janard, Roy, Stephen and Monica. Guys, last na ako ni tarungin na yung exam ha, bantay ra jud mo, di nyo na pasaron. Also, shoutout po ko sa ko ang mga viewers sa Facebook and sa akong mga tig-chat diri na nangimbita og lunch. Wait lang guys, kay hapit na jud mahuman ang atuang segment karon 12, mga ano sa pepper lunch, okay? Shoutout sa akong viewers, especially sa 3 Manresa and 3 Sanchez Roman. Guys, unta gamiton ninyo ang day na mapahuway mo kay no gikapoy namong tanan. And of course, sa ako mga viewers and listeners sa radio or anywhere else sa tuwang Facebook Live, please comment mo below kung na may mga shoutout or inyong mga questions na unta matubag na ako. And of course, dili na to kalimtan ang atuang lovely professor si Attorney Cecilia Angeles, si Ma'am Jazzy Sarona, and of course, ang atong pinaka-palangga na Dean, si Dean Manikibod. Dean, this is our last episode. So, unta, this is a fruitful one and unta mag-enjoy mo for our last segment. And everyone, no, ako lang pong ibalik na kanina ang last episode sa ato ang segment for the entire year, and see you all next year for a new and fresh set of mga kabatas na I'm sure very excited sila to discuss new topics sa inyo and mas lingaw. And di ko kaget over yapon sa kat na kinabulag sila ko. 11 years, kaya ba na? Diba dapat pang-minyo na mo? Pero, diba kung 11 years, unsaon na lang na yung 1 year, no? Di tama pa na kong ulo diri. Anyway, New Year's resolution ako, no? Ako New Year's resolution kay magpatambok siguro jud ko kana. So karong Pasko, muhahab-hab jud kog taman, kaon jud ko og kanang mga mango floats, spaghetti, bake mac, whatever. Habhabon jud nako na katong mga decoration, na katong mga grape, apple, mga bilog-bilog for prosperity of 2024. Ana, let's go. I'm so ready for the next year. I'm so ready for the new year. Ready na ko, like breaking out of my shell. Unta kamo pod, no, mga kabatas. Malipay ta sa susunod na next year. Sa susunod na next year. Anyway, mubalik kita karon sa effects of termination. Ganina ato makong hisgutan ang termination and dismissal, no. Karon, hisgutan nato ning separation pay o back wages. Ang separation pay, the employee receives at the time of his severance from the service and designed to provide the employee money or source of funds during the period he will look for another employment. So, syempre, hatagan ka niya separation pay kay mawala gud ka sa trabaho. Unya kung mawala ka sa trabaho, unsay mo ipalit og bogas, unsay mo ipalit og gatas, no, sa imong baby. So, mao ni gihatag ang separation pay sa imo, ha.
On the other hand, natay back wages. Kaning back wages, these are earnings that have occurred to the employee between his dismissal and reinstatement. Under Article 279, it is computed from the time of illegal dismissal up to the time of his actual reinstatement. So, mao to no ang back wages na to. Karon, atong storyahan kung unsa ang tamang proseso kung tanggalon ka sa imuhang amo sa imong pagpanarbaho. So, paminaw dyan mo kay kaniyang importante kay kung isisante mo, na pinaana lang, pina-live, pina-uptake, di man na pwede kay naadyo tayo due process, maagit og process kung masisante ta. According to the Omnibus Rules sa Labor Code, standards of due process, requirements of notice, mo ni ang importante. In all cases of termination of employment, the following standards of due process shall be observed. For termination, there should be a written notice served sa imuha. Kaning written notice na ni dapat iingon dito unsa imong gibuhat, unsa imong sala, unsa imong na-violate na company rule. Kay kani siya, importante ni para makahibalo ka, para makabalo ka paun sa pag-defend sa imong kaugalingon, kabalo ka paun sa pag-explain sa imuhang nabuhat, no? So, this is why the written notice must be served to the employee, specifying the ground for termination and giving the employee reasonable opportunity within which to explain his side. So, syempre, kara-kara ka no, kay wala ka kabalo, ano ko gisisante, kay mo na ito written notice para makaibalo ka. Next is a hearing or conference during which the employee concerned. Kanina time, mo ni kanang murag ay Brenda, Jonathan, dali ali mo diri sa akong kwarto sa among room sa company. Sa tawagan ni sa mga meeting hall, mag-discuss ta kay para makahibalo pud ko unsa inyong side. Pwede pud mo kuha og counsel para atabangan mo mag-defend sa inyo ha. Paghuman-an na, nanaputay isa pa ka written notice. This is the twin notice rule kay first tong ganina, and then ang second kay kani karon. A written notice of termination served on the employee indicating that upon due consideration of all the circumstances, grounds have been established to justify his termination. So kaning second the notice, this is the last notice served to you, diri i-consider na jud tanan, murag ila na jud gihuna-una kung nabadyoy kay kanang mga circumstances na na-violate, kung tama ba jud ni, and na-justify ang imong termination. So, kaning twin notice rule, importante kaayo na siya para valid ang pagka-terminate sa imuha. So, kani, procedurally, if the dismissal is based on a just cause under 282, the employer must give the employee 2 written notices and a hearing or opportunity to be heard if requested by the employee. Kanitong mga causes na gihisgutan nato kaganina na naging gross or negligence sa iyong trabaho, mga nitong mga krimen, itong nangatik ka, gikidnap ni mo yung anak, kay gwapahan ka, mo ni siya. Even if imo itong gibuhat ng mga butang, even if imo gikidnap yung anak, kay gwapahan ka, kailangan gyapon ka mag-servan og notice, the twin notice rule. Mao na kung giservan ka sa first notice, dapat nakabutang dito kung unsa ang action sa employee na nag-cause sa iyang dismissal. Siyempre, mo kidnap, mo ganito. Dapat po, gibutang dito ang petsa, the date, ug ang complete na details sa unsa ang binuhatan sa employee. Importante ni siya na requirement para po makabalo ang empleyado and para makaprepara ka sa imong mga defenses. Kaya ko, in love ko sa imong anak, sir, mo na ko siya gikidnap. Kanan ang mga depensa, no? So, I love it. Para sa pag-ibig, and pagkahuman ani, ikaduha tong the second notice rule, na human na og deliberate or kato gani gihuna-hunaan na jud nila og pamaayo kung tama ba ning pagtanggal sa imuha. Diri pud ipadala ang written notice sa imuhang last known address. And if the dismissal is based on authorized cause, mo na itong authorized cause na to katong nasakit ka, kay dili ka ma-cure within 6 months, or kay redundancy or retrenchment, mo ni itong authorized cause. The employer must give the employee, so gani diri, ikaw og ang Department of Labor ang hatagan 1 month before sa imuhang pagtanggal. So diri naaya pon tay twin notice, duha gyapon ka notices, no? Kanina po diri ang authorized causes, dili man ni sala sa empleyado na papahawaon siya. So syempre hatagan na to siya of separation pay.
And isa pa, dapat pud mo comply ang ato ang employer na muhatag siya og written notice sa employee and sa dole 30 days before the effectivity sa iyang pagkawala sa pagpanarbaho. So ang atong effect of non-compliance mo na ang kaning due process na to, importante kay ni siya for us to determine kung unsang liability sa atong amo, no, kung mubayad ba ta siya sa atua kay namali siya og dismiss. So kung natay tama na dismissal, nabutay due process, ang atong amo walay liability. Pero kung natay just cause or authorized cause, tama, gisisante ka. Tama, gipahawa ka sa trabaho. Pero walay due process, wala ka gihatagan na tong duha ka rule, tong twin notice rule, wala ka giservan sa imong notice. Agoy, ang atong amo, ops, sir, tungod na wala ka ni follow og due process, liable ka. Bayad ka sa kuha og damages 30,000 jud na siya, mga kabatas. Kay mao na ingon sa tong Korte Suprema, ingon ang Supreme Court na kung wala gituman sa amo nimo ang tong twin notice rule, wala ka giservan og notice, pwede na sila liable sa imo og 30,000 damages, even if ang imuhang pagtanggal sa imo sa trabaho kay tama, kay usaman, nangidnap ka, nangawat ka, or kay ipapahawak ka sa trabaho kay nalugi ang kumpanya. But even if kana, wala gyapon gihatagan ang twin notice rule sa imuha, 30,000 dayon, ma'am, sir, no? Liable ang atong empleyado mga amo ani. Ngano sila liable ani? Ngano niingon ang Supreme Court na even if tama ang pagtanggal sa trabaho sa empleyado, ang atong amo mubayad yapon sila og damages na 30,000 kay wala sila nituman sa due process rule. Importante ni siya kay ingon na Supreme Court na dapat sundon sa mga amo, sa mga employer, mga business owners, mga company ang kaning ani na system. We need to follow the due process rule kay para syempre, mga katungod yun na to nino. And to set an example sa ubang kumpanya, ubang mga employer, ubang mga amo dira na dili lang ka mapataka o terminate, pahawa o masingkin sa dira without you following the due process rule. So, syempre, mao importante kayo sundon ning atong balaod, especially sa mga business owners, kay para sa mga sumusunod na manghigayon, maengganyo ang mga employer na mo comply aning due process rule. Kay dili ta mapatuyang dira, no, kita mga business owner, kita mga amo, dili ta magpatuyang og sisante dira nya wala ta ni follow sa balaod. Kay kung di ta mo follow sa balaod, sus, liable jud ta og damages ani. So mao na atong importante na hinumdumon ani. So, mo to mga kabatas, no? Malipay ko kay unta nakakuha mo mga insights o mga bagong impormasyon sa ako ang love and labor law for today. Kay nag-solo gaming na jud ko. And of course, no, shout out ko usab sa ako ang mga viewers and listeners sa radio and sa tong Facebook live. Nata karon live tano sa to ang Spirit FM and Ateneo Voices nata karon ito. Hello mga listeners and viewers. And of course, no, I would like to announce that this is our last episode for the year. Kay mag-ready namin para sa mga Christmas party and mag-gift shopping namin. Kay it is the spirit of gift giving and it's the spirit of love. So, sa mga naminaw na to dira karong buntaga, lili na breakfast kay mukaw na ko og lunch karon sa pepper lunch asa na to nag-invite sa ako and of course sa ato ang lovely professor si Attorney Cecilia Angeles. Ma'am, it's me, I'm your girl, and si kay Ma'am Jazzy and kay Dean, Ma'am Jazz and Dean, ako lang po ang nag-radio for today, for the spirit of the law and labor and love. And of course, a big congratulations sa mga nakapasar sa ato ang bar exam this year, kay Jerona, kay Kala Julie, kay Kuya LA. Congratulations sa inyong tanan. You all deserve the best. You all deserve this happy moments in your life. Kay promise, this is a life-changing moment and I am so happy deserve kayo ninyo ni for all the gruesome years sa inyo ang gibuhat sa law school. And kami pod, untapuhon kami. So, kanina time, I dedicate this time to congratulate you all and congrats, no, it's a
proud kami sa inyo ha. Happy kami para sa inyo ha. Thank you kayo pod sa ako mga ka-groupmates, sa sila Al, Royce, Janard, Stephen and Monica. Thank you guys for helping me sa akong script. And sa ako ang viewers also from Governor Generosa. Thank you guys sa mga students na mo sa Gigabit. See you all sa Christmas party. And of course, sa akong listeners and kay Sir, Kuya, thank you kayo sa tabang sa ko this morning. And of course, mo na niya nga to ang last for today, no, for Biyerneskwela. Yes, and ako ang inyong one and only kabatas this morning. I am Mia, and mo na to ang Batas on the Air, Biyerneskwela, DXGN 89.9 Spirit FM. Daghang salamat sa inyong tanan ug maayong buntag.